Siguro nakahinumdum ta kaniadtong mga estudyante pata nga maabot gani sa subjects nga medyo api kita, no? Kaya naman gyud na yung mga subjects nga ingon tag favorite subjects nato. Ingon tag favorite subjects, mo excel gyud ta diha. Labi na sa ato ang marka, no? Sa grado. Pero lahi-lahi lagi gyud tag abilidad, munang naagi mga subjects nga kanang medyo di man gyud ding kuan nga kanang bugo gyud ta o ugok gyud, kanang kuan lang struggling ba, struggling. Sama nako pag-ingon og kanang maayo ko anang kuan, maayo jud ah. At least sa English, maayo ko anang English, Pilipino, di kayo. Kabalo lang ko mo Tagalog. Di kining uban nga mga subjects, science, okay ko ana. Pero adto nagay tag numero, no? Math, gakamang jud ko ana. Lisod jud ko. Kay kung mayo pa po siguro kog math, wala siguro ko diri karon. Wan siguro ko architect, no? Or engineer siguro ko. Pero pag-abot gani sa lisod nga subjects, ang atuang murag prinsipyo sa kinabuhi isip mga estudyante, miingon danin ta nga kakuha lang tag 75 bites na. Sao man ang sobra, no? Muna bag dako na jud kaayo na nga kadaugan nga kalami ba sa feeling pag-abot sa grado ba no? Oy, 75 pasang awa man gyud na. Uban ana nas mubo man gyud na gi-adjust naman na sa maestro o maestra nga agi gud pug ko pagka maestro gud muna nga buluhaton man nato na nga ato na nay pasar oy kay mura man gyapon mobalik man na sa tuwa gyapon makita lang gyapon tani ay na lang ato na lang ning papasaron murag ingon na ba so 75 oy perti na kaya ng lamia ato ang paminaw mga igsoon pasang awa pero ingon ta lagi kita nga nakakita yung tag saong man ang sobra. Just the minimum requirement. Igo na. Mga igsoon, simple lang ingon tag paglantaw nga nakaapekto sa ato ang attitude, sa ato ang pagtuon, no? Kanang unknowingly, unconsciously, murabag sahay makaapekto pod sa atong espiritual nga kinabuhi. Especially with the way sa ato ang pagpaningkamot nga pagsunod sa bertod diha sa Ebanghelyo. When it comes to the practice of the gospel values, sometimes, again, unconsciously, wala ta kayo nasayod, wala ta kayo di kay ta aware, makaingon ta nga, isn't it ang ato ang batasan kaniadtong estudyante pata pertaining sa ato ang grado, maupod usahay, makaapekto pod o mao ang ato ang gihimo nga guideline sa ato ang pagkinabuhi nga Kristohanon. Mga igsoon, diri sa atong ebanghelyo nga nadungog karon, makaingon tag simple but very direct kaayo ang giingon sa ato ang Ginoo. Siguro daghan siya dahag nadawat nga pangutana ang atong Ginoo sa gikan sa mga iyang mga tinun-an, gikan sa iyahang mga ingon tag mga Pariseo siguro, ngutana pod nga Ginoo, hangtod asa man di ay unsam gyud hangtod asa man mi kanang among buhaton nga kanang makaingon ta nga nakasala na. Up to what point in our kanang daily actions, then when we step on that borderline, na makaingon ta nga, well, nakasala na ta. On the other hand, ang lain pud nga pangutana, mao nga, unsa man gyud ang kanang amo ang mabuhat, nga sa among pagbuhat ni ana, makaingon ta nga, okay na. Maayong buhat, nga makaingon ta nga, okay na siya sa mata sa Ginoo. So, it's like crossing to the next, to the border, nga positibo pod nga paagi, nga may kaingon ta nga, when I do this,
at least malipay na ang Ginoo. Minimum requirement ra pod. I think the people were thinking in that manner, no? Kanang anang klase nga paghunahuna. Mura bitaw og kanang ang kinabuhi nga Kristohanon sa mga kanang masukod, no? Masukat o maihap. It is something that is calculable and measurable. Pero klaro kayo sama sa akong giingon, straightforward but very simple. Matud pa sa atong Ginoo, for one to enter the kingdom of heaven, you should surpass the holiness of the scribes and the Pharisees. Sa ato pa, kung mugamit jud ka og sukdanan, then ayaw himuang nga sukdanan ang mga Pariseo o ang mga eskriba. Kaya alang nila, tanaw nila nga, wala, basta importante, wa ko kapatay, wa ko nakapatay og tawo. Mura na ang murag inguntag measurement. But then, karon, Jesus brought to their awareness nga dili lang ang pagpatay. Kaya ang pagpatay, mo man lang ang extreme reaction or manifestation of something that is interior diri sa sulod sa tawo, sa iyahang kasing-kasing. Ug unsa na siya? Ang kasuko, anger. And so, we have to check ang ato ang kining the way we manage our anger. And Jesus was very kanang keen, no? Ipakita niya sa iyahang mga tinun-an nga dili lang ang pagpatay. Kay kana lagi extreme na jud kay nga mga panghitabo. Check your anger instead. Kay bisan gani ang simple lang nato nga kasuko nga kung dili ta aware, makabuhi tag pulong that can really break the person. No? Aware ta ana usahay, no? Pero magmahay na ta. Mo gani nang muingon nakoy nabasahan nga usa ka quotation matud pa. Say something when you are at the heat of your anger, and you will say you have said a speech that you will regret later. No? Kung naana daw ka sa kanang height sa imuhang kasuko, wa ka ka-control sa imuhang emotion nga nasuko ka, and then you allow just to say anything, you cannot help but later magregret gihapon ka, magmahay gihapon ka nganong imo nang nasulti. And so again, we have to check kanang anger. Ang anger, it is an human emotion, normal man lang yun na, no? It is amoral, meaning it is neither right nor wrong. What makes it right or wrong is with the way we express our anger, no? Importante man yun na nga we have to master ourselves. Matod pa sa mga psychologists, ang mature nga tao is one who knows himself or herself and then being able to master. No? Inahinay nato nga master ato ang kaugalingon. Dili kay kung masuko, ngano man daig mo express ko sa ako ang gibati? Bahala kag masuko kadiha. Well, that is not the mark of a mature person. All the more, it is not the mark of a Christian. Ang Kristiyano, no? Maayo kayo mo pahiluna sa iyang emotion. Well, sometimes maingon ta, so sa ato baday Father, ato yung i-filter ang ato ang feelings. Di gyud ta kanang spontaneous nga mo express atong feelings. Lahi pud na. Pero lahi man good, if you just allow that to happen, then violence upon violence will instead take place. Lisod kayo kung ato anang pakuanan lang yun ang atong emosyon na tanan nata, wa na tay mga ngipon siguro, no? Kay express man kahagyud ta sa ato ang feelings. No. It takes a mature person to really be aware of that. Gani matod pa sa mga psychologists. Okay? Pananglitan na adyo ka sa the height of your emotion. Importante gyud baya nga sometimes we have to withdraw from that situation.
Take a safe distance. Look for a safe distance, and in there, no, you fan out. Cool down, no? Relax. Munay usa ka mature nga tao. And then, when you are, again, nakakompose ka, well-composed na, then you can go back and face the person or be with the situation. Aron nga, to face the whole thing. Ingon ana mga igsoon. And so, ang pagbuhat sa maayo, wala gid ay sukdanan. Munay buot nga itudlo sa atong mga sa atong Ginoo sa iyahang mga tinun-an. Sa ato pa ang pagbuhat o ang pagsunod sa Christian or gospel values is that the measurement is one that is without measure. Ang pagsukod sa pagbuhat og maayo katong walay sukdanan. Boundless love. No? Siguro kung ingon tag dapat na agyoy measurement, Father. Well, if you insist nga na agyoy measurement nga imuhang basihan sa imong pagbuhat or sa atong pagbuhat og maayo, I think the best measurement is to look at the way we receive that love from God. No? Ang kanang natong nadawat nga gugma gikan sa Dios nga buhong kaayo ta, kinabuhi pa lang, buhong na ta. If that is the measurement, then perfect. We are on the right path. We are on the correct track. So nindot kayo nga himuon nato na nga ingon tag sukdanan. Kung ato ang manggalig yung ihapon ang atong pagkamaayo. Mga igsoon, si Senyor San Jose, murabag sa iyahang kinabuhi. We can say nga kay silent ramang gud siya throughout sa Gospels, no? Makaingon ko, ako, mura akong imagination sa ato ang mahal nga patron. Ang iyang pagkamaayo, kanang natural ra gyud sa iyaha. Kanang effortless kaayo, no? Kana bitong parehagod tato pod sa going back to our favorite subjects. In those subjects, we become effortless. Dili kay ta maghatag og taas nga panahon nga mag-study. Kay murabag nakaukit na ni sa ako ang mga kaunuran sa kabukugan. And this is very easy for me. No, I can even help others sa ako ang mga natun-an. And this is also the same with Saint Joseph. Kana bitong sa iyahang pagka-isiya, murag natural lang yun kaayo niya ang pag-atiman kang Birhen Maria nga iyang esposa ug ang pag-alima kang Jesus nga iyang anak. Ug sa maong bertud kini dagayday ngadto sa uban sa iyahang mga kasilinganan. And so the measurement, I believe, in the life of Saint Joseph, mao ang iyahang nadawat nga walay sukod nga gugma gikan sa Dios. Amen.